Lang dila. Naunsa ka be? Na Pangnang. pagnan. Di man ka kabaw mo drive good. Nasi na body open. Nga unsa ka ha ni nganong napalong? Basa man ulan. Ay nabasa sa ulan mo ding napalong. Oy. Under dinaw. Ang dili ang dito lataw. No, yung saan man ni ron, magbakla tag uli. Dili lang tatulog. Patay. Ikaw uroy. Nay abat day. Ama pa kung lantan. Patay ban. Patay dili tatulog.